lang hilin eh. Hello, good morning. Good morning, Lord. Good morning, Mama Mary. Nas Mama Mary ang padagkaron. Good morning. Good morning sa tanan. Salamat, Lord. Salamat, Mama Mary. Sa pagdalaw ni mo sa ahang payag. Kataw. Salamat, kus Ginoo nga katagan ako baskog panglawas ng adlaw. Kadua ka adlaw ro inom herbal na magyapon. Carnaba, Biabas o Hilba. Halibon to mahalipon kanina naman ang gihimong herbal. Salamat Ginoo sa mga lakaw-lakaw gapong adlaw. Taas-taas kong giabtan. Malagitod hatod bis among igagaw nganing taliwan. Da karon ato na taputag bilaran, da naman lagi pay dibulto larawan sa mahal nga Birhen sa Fatima. Da hang sulidani na napoy manana poy masuko nga magpatuto kuno ko atubang og mga santos nagampo larawan ra na pero agyampuan tos labang makagahom tos Ginoo larawan di ka pwede kay larawan mabuhay di ka sa kalibutan ko kay larawan para nimo og kanang kay ID mabuhay di ka kay ID mo na simbolo na sa larawan ra na sa ibutang sa imong sa imong panimay sa nagyampuan toras kay tasan mo nang salamat gyapon ko nga nailarawan ning dalaw sa ang payag October 28 na ron. Hapit na patapos ang kanang larawan nga magsuloy-suloy kay mo nagberhin sa barangay mao man na. Po ag uban nga di mo tuo. Ato man ang pamahiin sa tang relihiyon da. Mo na itong nasundan di mo sunod jud ta. Salamat tas labang magkagahom mga man nag hatag na kusog sa atong lawas, sa atong mata, sa atong paglakaw-lakaw, nga nag-uba na tos Ginoong Hesus. Una, salamat Lord sa mga grasya. Nagkamata ba't arong buntaga? Ako, kada sa Ginoo, bisag taas-taas, ang lakaw-lakaw gapon. Daghan ko na trabaho, bisag asa. Salamat gapon ko sa Ginoo. Muna, karon di ayon ta. Sa tangay gagaw nga mga ito na pagkos tagularan na pamalagi ka na larawan hasa nang ihatod sa kumularga o tagbilaran sa mga gagaw di ay gapon nga nakita-kita salamat kaadto sa pagkatod sa tagigagaw pod nga ning taliwan hinatonta nga makamove-on na tanan mga kay gagawan nga nag masulubon bahin sa pagtaliwan sa among pestkasin bisud mag-move on kay katong kalibitang mga tao nga kuan pari mga tao nga mapinanggaon sa ginikanan sa igsuon nga na sila nga mga igsuon tanang igsuon di pan pud tanang igsuon nga maklos nimo bisag unsan ka nagas igsuon na di igsuon yung nga lahi og pagtagad sa mga igsuon para dito ng taliwan nga bisag way istorya pero nakaobserbar jud ko ditong tawana sa una kay mao putoy among nagalima pa kong Yungyung nagalima pa kong anhing Ryan katong pag-umangganidja anak ni Marino kada hidja kung namatay magtuloy madali namang kuan tagsa payabalabal sa unang panahon nga tagsa payabalabal nga musakag bukid sa ako lagi nagalaga pa kung marilit na hinumduman habag hang kagis o na nagbantay pa ko rin ng Yungyung katong gamay nga bata nga di panungo putos mga tambalan nga di kuno magdugay kay sa isable lagi na siya nga karon na nasonsip yung trabaho kung nakasunod sa video nga si yung Lucinda katong namatay gapon wadutoy among service sa una sa
Sijang papa dito pagtagbilan trabaho si Marino sa kanas yung haman na ako may nagalima dana mo lang disable lagi nga bata sa og naay lakaw-lakaw katus ng Taliwan sa aning banoy mo to'y among service o to'y una dyan nagabalabal sa Alicia sa 1990s pa manang aguban nga may gagaw mga sister-in-law nila maglisod og dawat kay ano mo ito mga tawahan, di magpuputo yung salbayas ng pagkatao. Maginanaan mo po ito. Di po ito mo mabalibad sa una. Iskwila pa lang sa Sukos Elementary, mag-service na sa una. Ang 100 sa una, dako na. Mga ko sa una, nagpabalo sa kung ano yung mga na. Ang 100 sa unang panahon, 1990s, dako na ng 100. Ito sa dalisod di mo doon mo ng lisod po mamubon ang nabilin. Pero saan dawaton kay man ito eh. Ni una na si Ja. Pasalamat nga ni si Ja kay giplastar si Ja sang ginikanan pero sakit pas daghan ning kaning ginikanan nga magsudong sa imong anak nga mutaliwan mo tus nanay gapon nga nagmuna-muna. Pero bitaw sakit sa kainahan nga magsudong nga mutaliwan ang anak pero kitang tanan man ato padong pero mas okay pa tos aning nung banoy kay nasikaso pa si Ja kati man pa mo nang sakit mas daghan sakit hananaan nga ng taliwan na pero kinahanglan salig kas kay tas-an ni ampo mapahulay dayon na si Ja. O na si Ja. Katod siyang tawahan na, wala dito nagpasilbi. Wala dito si Ja, o kanang andam na si Ja, ba andam na. Wala siya magpasilbi, kaya bawa si Ja nga. Wala si Ja anak. Na isang mga pagumangkan ra, pero isang yun na, isang yun na nga, ano di makalis ito si Ja pagumangkan, mga plastar si Ja na dyan. Katunang time, mga edang hospital, dito na sinabugto. Yung tanaw ko gahapon, ang tanaw mo rapog na to, malipayon ninsang paglakaw siguro. Kaya andam naman ninsya, kaya isa din isang mga kabilin, kaya naman ito yung mga kabilin ng mga masunod, gaduta, plastar na po niya daan, silang pagkumangkan. Nanay, sinanaw ko ni kasulatan, mga nakakitang tanan, kinahanglan andam po ta, mangandam. Dili mangandam sa katigadunan, kaya mati katigadunan, mangandam sa itong kaugalingan na makamove on. Kita kas mga nangatid gahapon grabing kuana grabing daghana pero sa kadaghana nazi mga igagaw na mga wa mo kuan wa ba mo pakitas ang mga ijaan nga nagpahasubo sa mga parente kay kaning lain-lain ng reliyon pura laman sa uban ano nga bang reliyon di na jud mo kuan di na jud na sila mutuog mga ingana pero pagkangan nga napagginikanan nga atong insaan siyempre mo respeto gyapon ta labi ng mga dos daghan pa mga first cousin second cousin third degree nga na daghan namang mga first cousin gahapon ug nanaw magaling mo sang video kanang wa na siguro sila abaw mga first cousin namang mga sa igsoon anak igsoong tatay agaban may busy pero okay na tong busy nga tos Ladyo itong Mindanao nga tos Manila nga wa makaatin pero okay naman to sila kay kuan man kaya narinis dao sa taga-Gindolman dihay among first cousin sa Gindolman anak ni anhing Dainunong katong gilubong desning agi nga dito po ko anak ni Ja kay isang inahanad to isuon manas nanay aw tatay isuon mang tatay sinay Diling Ayuban Bernaldez diha sila si Agaw Bernie Agaw Mayot Agaw Nila
Marabot sila tulo sa mga igagaw nga wala kit mga anak ni aning nay magdi katong galigaw katong mga anak ni tay dulo nga sila kan sa mga igagaw mga lain na magabrido kay di naman mag-ila kay kung po sila sa reliyon dahil na po sila manang kita tanaw sa tayo pod ng utana kana sa tayo dudog na yung mga ingana nga hipusanan nga mga side niya kung ka pala siya nabuta naado na siya present na ato pagkamatay ganin hintay dulo buta naman na siya dito gyapon ngadto na katong hapon og kanang da pay available nga masakdan mahatod to pero waaman mo nang agisa nga nanguna dadto dito to kuyaw na sa tatay. Diya, mangutana na siya nga mo ni mauna. Kisang anak dito, mauni. Mula gapon, ang nakita dito gapon, mga anak tayo Pedro. Atong ayuban, bahandi, matos anay nililang, naa sila. Diya si wala ka, mga seksuong Leonora, Bernaldez Betodaso, naa. Ako yung nagyapa, nagtan-hour lamang ko sa mga tao. Sa kami aming igsuon, kami ng duwas Esther. Kaya sabot naman mida ng aming mga igsuon uban. Basta ako, hatagan ko bagong panglawas, basta hatagan ko bagong panglawas. Pwera lamag na yung mga ingana, basta mga sumpay tinai pa. Bisag to ako sa lazo. Bisag to ako sa tagbilaran. Hadin paningkamutan nga makaampara karon. Pero gahapon. Ay gagaw po masabot ra na. Nga. Dapat ang takaron, Martis, mabalik na ko. Pero inanglan pa man ko na napaman si larawan ni Mama Miri. Inanglan po na hatod pa na plastaran na sa ko. Sa kudbidyan yung payag. Anak ko. Muna nga, gapon, busy. Belated na lang po gapon sa anniversary ni tatay. Nakaratan po. Lagi ko kay nakalipat na ko. Wapas Florami. Salamat mo yung Florami Bulana kay Zay diha. Abi na magmasiro kay si Mama Alins dahil lakaw. Si Florilisa busy. Si Esther po busy. Murag si Mama Duli murag busy tanan. Busy tanan ang mga tao. Ako, bisag busy, isi rin ang kabisi-busy. Inan bitaw ko rin ang classmate gahapon na ang ipangaduan sa Limon. Bernaldez. Kasang suksog, di na ba kamarabaho. Ako no kay tiguang na. Tiguang ng kabangka. Kitawajag ako. Ako, ano pa, manikay-sikay pa. Ato sabag tiguang, o di may lang tiguang. Kaya kung muna ba tatigwang na tadawatan, katawa. Muna karon sumpes dinali ni herbal at ni higupon kay madoligam-gam na kainit. Mga apuron saat nagdasangan ako nila kauron sa tanan nga pagdigamo mo diha. Bitaw klase, balag malit itong pagkaon, basta magkagamo mo. Okay. Binlan man ito nahadaan. At so, si Pukos hang kuan, banda. Magkinahanglan din po si Mama Ripi, ginapura ko ni Ija ha. Ang ginantagaan, nag-20 kinaghan man eh. Napura ko ni Ija. Salamat Mama Ripi. Herbal. Sab-sab. Higup bitaw. Ano mo kitang gila. Sabron. Manlig sila kusang nataran kay ngapon. Arpog nangka si pangadag. Si pangatagak ang dahon. Madal magbulam daging aron kag ganyan kadlaw alindahaw karon lamdag-lamdag na pod.
Diya. Naghatod na ning Mama Miri. Nilarawan ni Mama Miri. Hatod ni asa nila pito. Kaya mo kasi hatod. Kala po ko. Biyahe na po. Salamat lang dyan ko sa Ginoo. Kaniyang pagbiyahe. Okay ra. Kalias Ginoo. Salamat kazo. Good morning diha. Ma'am Yuning Ayop. Permitso ko mo gabayan. Salamat kazo ma'am. Sa imong kauning pagsubaybay. Kung di ma'am pili sa taghap. Morning diha ma'am. Quezon City. Arlene Rolon. Good morning. Mainit taog. Dahon-dahon. Nitakala. Kumusta ba ka ma'am? Kumusta ang liti? Silingan day mo ni ma'am Idina Orada kaniti sa liti ma'am. Kay liti maghakabin hagdakas lang nasod. Good morning dia sa Texas, Ma'am Marepe. Good morning ma'am. Okay lagi mong banda ma'am. Salamat kazo. Diya. Ma'am Siri Ulrich. Good morning. December na ma'am. Hapit nag-order na sarungsong. Ano naman maka pamasko ko pohon. Bitaw kalag-kalag. Karong kalag-kalag. Depende ka sa itong mahimo. Bumabantong mga bata itong panadon. Alang mamiliti ko kung gusto nila. Hindi po, kahinan lang yung pagkaan ditong mabilin. Yung nga na bahay na yung puno-puno. Kasi pagkaan din yung pagkaan dito. Sama na yung mga bata. Wala nga. Wala mo doon itong papel. Ano yung papel? Ano pa niya magbagot-bot? Ang tignan mo magbagot-bot. Ang magbagot-bot, wala sabot. Diba? Gusto niya di pa na mo sa Espiritu Santo sa Santa Maria Virgen Santo si Barco lang sa kambitan sa kabanhawan sa lawas Ama namo nakasalangit pagdaig ko ng imungalan, umabot ka namo ang ginharian, matuman ay pagbuot din sa yuta, may salamat. Ang panahon kabadlaw yat at mga karumadlaw, pasainon mo kami sa among mga salamin, nga nagpasainon kami sa nakasalat ka namo, dilay mo kami tumyan sa panunay, nunawala, kami sa nakaraotan, amin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanang, bulahan ang bunga sa dami. Santa Maria, yan ka nagpasainon mo, kapagkakasala sa mga oras sa mga kamatayin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanang. Santa Maria, yan ka sa Diyos, yan kung kami magkakasala sa oras sa mga kamatayin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginoong manaa kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan o bulahan ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, yan ka sa Diyos, Himaya sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang manamot na kasalangit, pagdaig ko na yung ngalan, umabot ka na mong ginharian, matuman ng itubuot din sa iyo, tama yun sa langit. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Gitsemane. Amen. Ama namo nakasalangit, pagdaig ko na imong ngalan, umabot ka na mong iyong ginharian. Matuman na yung pagbuot din sa iyo, tama yun sa langit.
Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo, bulahan ka sa babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, ina ka sa Diyos, nagpapag kami magkasasalayan sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo, bulahan ka sa babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, ina ka sa Diyos, nagpapag kami magkasasalayan sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo, bulahan ka sa babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, ina ka sa Diyos, nagpapag kami magkasasalayan sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo, bulahan ka sa babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, ina ka sa Diyos, nagpapag kami magkasasalayan sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo, bulahan ka sa babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, ina ka sa Diyos, nagpapag kami magkasasalayan sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manakan nimo, bulahan ka sa babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Maria, ina ka sa Diyos, nagpapag kami magkasasalayan sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, puno kasi namo mga pagtuaw panglimbas ug pangalumpo, luwas sa kami sa dayong kasubo, umaliyaray na. 5 minutes later. Lusong, ready na? Apel buko. Dubog sa amin, kaya may paniod to. Uga. Oh. Walang servisyon sa una. Oh. Ma'am, dahil lusong danig hapon. Napidila bitaw ni, ang gilubkan kay Looy. Ma'am, napidila. Liloban ko ni Jack kay Kuan. Sakit ang kamot. Kay dagko mga bukto na, buyag. Dagko man siya bukto may ang isugong palubo. Diba mi uga. Pagaling paninang. Oh, kaunjag Kuan na magpagaling ko. Ito na rin. La, tunading.